Imuha ni para palit og sudan na to. Ay, salamat dong, RG. Ay, kumusta man ang imong pagpamasahiro? Okay naman ma. Nasa gamay nga kita. Sa akong tanaw ni mo, lalingaw raman kas imong pag-drive og motor. Dili na day ka mo eskwela senior high. Uy, muskwila ko mo eh. Nagpa-enroll na mo kay ko. Aw, mao ba? Nakalingaw lang ko drive motoron ma. Kay wapa mo sa klase. Ay, sa ato pa, eskwela ni mo, adi na ka maghabal-habal. Aw, maghabal-habal gyapon ko ma. Kung wala ko klase. Aron natay palit og sudan ako ba. O nasa ko ibawon sa eskwelahan. Ah, salamat, nak. Ma, kung mapuhon ba, pukawag ko sa iyo ha. Nga naman, Sugod na mo sa klase nako. Basig malate ko ba. nala sige, pukawon ra ka na kog sayo. Laina ning ni atas bagong eskwelahan eh. Maglibog mo ta kung kinsay atong duulon. Wa pa kay kaila din eh. Ay, Boy RJ! Is that you? uy! Is that By you? Noel! Is that you pa? Ikaw dyan eh! Bangag sa ilong. Ikaw man din, ako tao ni, wey. Ang gwapo ni mong iko. Di amay ka din sa eskwela ba eh? Kay... Wa may laing eskwelahan sa senior high. Hindi hiraman. Ah, mausad. Abi ni mo no? Ah, Lipay kay ko bay. Nga nagkita ta. ako sa bay. Ha? Uy, tarong. Da. Ikaw gino. Di pa sa kay kubay. Kay na ako'y suod din eh. Dali na. Atong pangitaw na itong room. LG. Just kanang gwapa, uy. Ano ba sige, sabot. Classmate na to. Sige, kuhan ko. Nana tong teacher. Okay, class, everybody. I am your teacher for the semester. By the way, I'm Chess Ann Pipino, so you can call me Miss Chess Ann, okay? Um, But before we start, please introduce yourself first. kayo na ba eh? I'm Noel G. Burinaga, 18 years old, from Talisay City. Uy, ikaw na, uy. Ako na day. Hello everyone. My name is RJ, 18 years old. Hello everyone, I'm Colleen, 18 years old, taga-Haklupan, Talisay City. Kapahan niya, oy. Ay, RG. Naarabo ko yung nabantayan ni mo ganina. Huh? Unsay mong nabantayan ba eh? Sige kag tutok ni Kulino eh. Takar mo kay. Di mo gud siya nga akong gitutukan gud. Atik-atik pa gina siya eh. Siya man. Naibog ka ni Kulin? Unsa no? Wa uy. Ibog taon. Bantay bitaw? Asa Miss Bay Noel? Wa ko man maabot. Uy, si Colin din ako. Naglingkod og way kauban. Akong doolan bi aron magka-close me. Hi, Colin. Uy, RJ, hello. Bago di ka ining eskwelahan, ha? Bago pa gyud. Kay gikan man ko sa laing eskwelahan gud. Aw, parehas dita. Nice to meet you, Colin. Nice to meet you too. Na. Lipayon Ay. By the way, come din na. Ako ba? Lagi ko yung nabantayan ni mo eh. Nanasan. Oh, Ano sa may nabantayan mo na ako ba? pero may nagkamalipayon. Yay, na kay crush no. Kisa mas guno yung crush. Asas! Tika-atik pa gina siya eh. Na-crush ka ni Kulin. Oh. Di ba? Ako, na-crush ni Colin. Ang buang diya, good. Kay klaro na kaya-kaya. Sang tugan lang, good.
Bitaw, bay. Tinuod ang imong gisulti. Da, tara. Na-crush bitaw ko ni Colleen. Hawa? Bawaan ka sa? Pero, mao lagi, bay. Di na ko ipahalata nga na-crush ko niya. Kaya basig, masuko niya sin ako. No, siya man taong ko eh. Puro magkagdi laki, ana. Ha? Pangitag paagi, nga makapanguyab ka niya. Hi, Colleen. Uy, ikaw man good day na, RJ. Dili ka busy? Nga naman unta? Akuan, kanang, ako unta kang libre ng snack, kung okay lang nimo. Okay naman. Kadiyot sa aha, kaya ako sa dingo man na akong project ha. Ya, kumusta naman? Nakapanguyab na kang kulin. Wa pa ba uy? Nagkuyog ba gani mo ganina nga nag-snacks? Uy, o pag hindi ka kapanguyab niya? Di lang sa nato pakalitan, bay. Ako sa anaron. Hoy, Um, ingon ka na kay isulti na ko. Sulti dayon kay mo pauli na ko. Kuan ka ng... kuan din ba? Ay nagkalain sa kong isulti ni mo ha. Unsa man day na? Sulti na. Mahadlok nugod ko nga musulti ni mo ini kay... Basig di na unya ko managad ako. Grabe sa danang dili managad uy. Unya, di ka masuko na ko. Dili lagi. Unsa man day mo isulti na ko. I love you, Colleen. Archie, Tinuod bitaw. Crush man di ka since first day sa atong class. sure uy. Lagi. Wa ka magbinuang nimo. Unsa man day imong ganahan ako? Lovable mo gud ka. O mas cute ka kung masuko. Atik sa day. Tinuod bitaw. May chance ka ko nimo, Colleen. Sorry Archie ha, pero dili pa ko gusto musud ang butanga gud. Gusto ko nga mahuman una nako ang akong pag-eskwela. Sugto lang gud ko. Di bitaw ko maghasol nimo. Sorry gid kaayo. Dili pa gyud ko musud ang uyab-uyab. Okay ra, Lin. Paabotan ti ka hangtod nga mahuman tag eskwela. Dali ara sa panahon ba isa? Walang hibawi nga college na ta. Maugid bay? Nya, kumusta naman mo skulin? Mauragyapon bay? Wa pagid bay magkauyab. Ha? O pag hindi kanya sugta nga college naman ta? Unya, senior high pa kanya nang uyab? Wa palagi bay? Okay na. Palua pa lang. Lin, kamusta naman itong akong giingon nimo? Dili pa gid ka muhunong sa imong tinguha nako, Archie. Di ba niingon mo ko nimo nga andam kong magpaabot? Basin pa di ay. Maluoy na ka na ko ron. Kay college na ba ita? Maayo tingali nga muhunong na kasi mong tinguha nako, Chi. Ha? Nga naman. Basin ba og masakitan lang unya ka sumaabot. Dili. Di ko mahunulin ng tod nga di ko namusugton. Unya, makapaabot ka na ako nga mahuman ko sa college? Bahala na. Paabotin ko ng higayon ha. Archie, Ay, salamat. Kumanagid ko sa akong assignment. Ah. Uh. Makalingaw lang una akong cellphone, be. Kadiyot. Una ko matug. Unsa man ning niya sa Instagram? May uyab si Colleen. Ganun
nganong imo man gibuhat ako, Colleen. Pasaylo ako, Archie. Abi man ako. Unya na ka mag-uyab-uyab. Kung mo graduate na kas college. Ug naginamhinam ko nga moabot ng higayon na aron imo na kong sugton. Unya unsa man ni ron? Ako nakita sa Instagram nga naanam di kay uyab. Nganong imo mo ko gibalaom? Wa ko mahigugman nimo, RJ. Friend lagi na akong tanaw nimo. Ug wa nay lain pa. Sado pa. Baliwa lang day ang imong giingon nako nga pakabaabot ba ko kung mahumantag college. Imo lang di kong gipaasa. Dili ba niingon ko nimo? Nga basin og masakitan lang ka sumaabot? Kaya ako nasuta nga wa gyud ko'y gugma nimo. Akong gusto nga muhunong na kasi mong tinguha nako kay wa ko'y gugma nimo. Pero nagpadayon lang gihapon ka. Tungod kay higugma ko nimo. Og nilaong ko nga kung mahuman kag college, imo kong sugdon. Sorry, Archie. Gisakit lang ko ining imong gibuhat ako, Colleen. Sakit kini. Archie, Sige. Ay kabala ka. Di na ko magsamok nimo. Og mao na niyang katapusan akong pag-istorya nimo. Gisakitan ko sa gibuhat ni Colleen ako. Og sukad atong hitabo wa na gid ko mapakita niya. Sa mga karon, nagpadayon pagyapon ko sa akong pag-eskwela. Og dinhi lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa Iron Man.